Hello. Good morning. Good morning. Punta sa ato ang naandan nga buluhaton. Hallelujah. Mayong kabuntagon din sa atong naimutangan. Halang sa atong mga live viewers, sa atong mga kaigsunan, sa atong mga minahal nga mga tigpaminawan. Nianasadta sa atong naandan nga tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kumusta ang tanan? Hallelujah. Dalaygon ang Diyos nga naghatag ka nato sa kusog, kabaskog, kaligon sa atong kalawasan. Lain na kong adlaw sa atong bulan sa Mayo. Hallelujah. Unsa naman pitsa kita karon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Dalaygon ang Diyos walay katapusan. Niyanasanta sa atong pizza size na. Sa Mayo. Pagkadali sa bulan no, muraman lang didahili. Nilabang na ang usakab simana. Gikan sa ato ang pagsugod sa bulan sa Mayo. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Mapadayon na usab kita nining atong buluhaton nga diin. Yatagan kita sa Ginoo og dugang kusog, kabaskog, kaligon, kinabuhi pa. So ato kining pahimuslan. Kumusta ang tanan? Mayong buntag din sa atong naimutangan. Alas 9:10 sa kabuntagon. Hallelujah. Sa tibuok Amerika. Usaban nga dapit karon mga alas 8 pa lamang sama sa California, no, ulahi sila dito 2 ka oras pero advance ta diri og 2 ka oras. So maorig gyapon, buntag lang gyapon, no. Salamat kita sa Ginoo ni ana. Og alang sa tibuok, isya maayong gabi, hallelujah, na karon alas 10 pasado sad, no. Ato sa tibuok isya asa mo karong ipahimutang sa Ginoo. Sa Singapore, sa Japan. Hallelujah. Ato sa Taiwan, China, Cambodia. Hallelujah. Maayong gabi. Maayo na sad nga inyong mga pagpangatulog karong kagabion. No? Sa dapita ni Thailand, no? Ilabi na sa atong nasudnong Pilipinhon. Nga mao ang Luzon, Visayas, ug Mindanao. Maayong gabi kanatong tanan diha. Ug sa atong mga kaigsunan diri sa Europa, sa Germany, sa Paris, sa London, kasamong dapita karon sa Europe, maayong kaudtohon. Hapit na karon mahaa, hapon na gid karon, no? Og sa tibuok Middle East. Ilabi na sa nasod nga natawhan sa atong. Ang nasod nga pinili, o natawhan sa atong Ginoong Hesus. Amen? Ang atong kaampo nga sa kanunay, anak mo sa maayong kami kahimtang. Nato sa atong mga kaigsunan sa hallelujah, sa nagkalain-lain nga dapit ka din, anak atong mga OFWs, mga residents, mga immigrants. Salamat sa Dios sa maayong kahimtang ninyo diha. O katong ana sa dapit nga din na sila'y mga nagkalain-lain nga sitwasyon nga di nato kontrol. Atong tuhuan nga ang Dios kahimutang kaninyo sa maayong kamot sumabot nga adlaw. Kaysa ka ng mga kakulian sa atong kinabuhi na apon na'y katuyuan ang Dios, no? Ni kita makasabot usahay sa maagi sa Dios sa atong tagsa-tagsa kinabuhi.
Kay kung naakita sa kalisod, kanado na mensahe ang Ginoo. Kung nasa kita sa kahamugaway, naagihapon na mensahe ang Ginoo. Amen? So, mato kita nining adlaw sa ato ang tema sa lain na po nga inunta bahin sa kasulatan. So magsama sa tas pagkaon nga dili madunuton. So manginaot kami nga anak mo kanunay sa mayong kahimtang himsog ang inyong mga panglawas, himsog usab ang inyong mga espiritu. O kaya ang among pagtug, among pag-ampo nga kanunay kitang magmauswagon sa mga saad sa Dios. Sa diyang mga lagad kita kaniya, kita nga tuo kaniya, magasalig kaniya, di ko kita makulangan. Amen. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. So nining adlaw, ato tagaan o pagtaga ng ato. Sa di pa kita dahil mo ato sa unahan, ato sang pamalihugon ang atong mga kaigsunan, atong mga kaparyentihan, atong mga kasilinganan, atong mga kahigalaan, kanakan, kaumagaran, kapuhan, ginikanan, sa pag-share nining atong live video, no? Mag-live na sadta. Hallelujah. Pasalamatan nato kayo ng Diyos kay dili kayo siya muhunong nga. Higit siya muhunong sa pagsugyot ka nato sa pagbuhat sa iyahang kabubuton. Ngayong adlaw maato kita sa atong tema. Hallelujah. Ang gasa. Gasa nga dili kini mapalit og salapi. Hallelujah. Matag usa ka nato nangandoy ang gasa, di ba? Matag usa ka nato dunay pangandoy nga makabaton og gasa o makadawat og gasa. Apan sa di ka tamo ato sa unan magampo na kita. Praise the Lord. Amahan nga naa ka sa langit. Sa ngalan sa imong bugtong anak mong Ginoong Hesus. Nga pasalamat kami o Diyos sa imong kaayo sa among mga kinabuhi. Ubanan mo kami o Diyos nining among paglakaw nining kadalanan nga diin. Yatagan mo kami sa maayong panglawas. Dihugan mo kaming tanan, labi na ang imong mga tigpaminawan o ang imong bakanting panudlanan. Ingon nga imong tigpamaba. Ang kining mga pulong among pag-ambitan o Diyos. Dili kini Ginoo mo labay kawang. Ang tanan among pagabuhaton, imong panalanginan, ug ang imong ngalan may taas, ug kami may paubos. Tabuni kami sa imong hamili nga dugo, na walay bisan unsang buhat sa kaaway, na makadistract ka na mo, ug makasamok ka na mo, kundi nga mahuman kami nining imong tulumanon o Diyos nga malinawon. Una kami sa gahom sa imong espiritu. Nga mo o Diyos mapaambit ang imong gamhanang mga pulong. Ug ang tanan nga magpakadawat ug magpakadungog. May silsil mo kini sa ilang mga limpatakan. Ug diya sa among mga dughan. Mahimo kining maayong impluensya sa among tagsa-tagsa kinabuhi. Nga mo kining magamit alang sa imong kaymayaan ug kadungganan. Nga ikaw ang may padayag ug dili kami. Sa ngalan ni Jesucristo, ini among ipangayo ug ipasalamatan. Amen. Ug amen. Ug amen. Hallelujah. Dalaygon ang Dios walay katapusan. Ing adlaw maghisgot kita sa gasa. Mayingon na nga ni taga-gasa, pating na atong dalunggan, no. Labi na katong malay mahimo. Apan kining maong gasa nga atong hisgutan.
alang kini sa tanan nga tao ning kalibutan. Maunsa man ang imong pamanit, maputi, mapulaw, maitom, tabunon ka man, kini alang kanatong tanan. Ug way usa niini nga dili pangandoy. Dili ba? Sa atong mga kinabuhi ang atong ginahuna sa kanunay nga makadawat kita og libre. Ilabi na sa wala gayoy mahimo, dili ba? Ilabi na katong anaa sa kawadon. O kining maong gasa nga atong hisgutan. Mao kini ang gasa nga kinahanglan sa tanan nga tao ning kalibutan. Gasa kini nga dili ka tandi, gasa kini nga dili ka kumpara. Gasa kini nga dili matukib sa pulong. Nga walay bisan kinsang makaabot niini. Gawas sa imong pagtuo ngadto kaniya. Kay kung buot ka makabaton niining maong gasa, imo gayong tinguhaon sa imong kasing-kasing. Nga motuo ka kaniya. Kay kung di ka motuo kaniya, dili ka niini makaambit. Bisag unsa ka pakadato. Bisag unsa pa ka milyonarya, bilyonarya nining kalibutana. Kung di nimo ni tinguhaon, kung dili ninimo dawaton, di jud ka makadawat niini. Kung mao kini ang ato ang hisgutan ining adlaw. Og sa dili pa ko moadto sa paghisgot niini, manghinaot ako nga inyo sang ablihan ang inyong mga kasing-kasing. Ug andamon ang matag usa ka nato. Kay niining orasa dili lamang kay niining kinabuhi importante ang mga ingunta kalibutanon nga mga butang. Kundi kini naglangkob kini sa mga langit nun nga mga butang. Ug mao kana nga ato kining tagaan og panahon. Ang gasa nga atong giskutan mao kini ang mahimayaon. Mahimayaon nga atong makdawat ngadto sa langit sa dihang kita may usa kang Kristo. Unsaon nato pagkahiusa kang Kristo? Sa dihang ato siyang ilhon nga atong Ginoo ug atong manluluwas. O sa diyang ato kiningtuan sa atong tibuok kasing-kasing na siya mo ay namatay o gibanaw sa Diyos gikan sa mga patay. Amen. Ang kining maong gasaha ang mahimayaon nga langit nga atong maangkon kung ato gayong pasudlon si Jesus sa atong mga kasing-kasing. Kaya kung maghisgot kita sa gasa, kining maong gasaha, wala kini padala din sa kalibutan. Aron ni-ignore kini sa mga katawan sa Dios, mapobre man, adunahan, kabus ka man, maputi ka man, mapula ka man, maitong ka man, ug tabunon ka man. Ipadala kini sa Dios din sa kalibutan. Alang ni adtong nagatuo kaniya, dili gayud malaglag. Usay ang tao papiliun nimo asa man ka langit. Gusto ka malangit o gusto ka maimpyerno? Simpre ang tao iya ginang pilion ang langit. Walay tao nga mopili sa impyerno nganuman. Kay unsa man ang impyerno? Kanang impyerno init kay na. Usay adunay magbugal-bugal. O naanay aircon karon. Ayaw mo pagbugal-bugal ana. Wala kitay katungod sa pagbugal-bugal niya na kay kung unsay imong gigawa sa imong baba. Mao na imong maangkon. Kung sa dili nato yanu-yanuhon ka na sa pagtuo
paglitok sa atong mga ngabil, mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan. Kanimo nga bago pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Bisan pa karon nga wala patay nakita sa screen, partner, pero nagtuo kita nga naagi pinili ang Dios nining adlaw. Amen. Yes, Lord Jesus. Kaya ang Dios mo ay nagpili kanimo, dili ako ang nagpili sa atong kanako sa akong kaugalingon. Kanimo karon di ka kapili sa imong kaugalingon aron kapilion sa Dios. Kundi ang Dios may nagapili kanimo. Usa nining kabuntagon sa atong nahimutangan, mga kaparintihan, mga kaigsunan, mga minahal na itong mga kahigalaan, asa mong dapita karong gipaimutang sa Dios. Ining maong gasaha, mao kini ang angayan gayon nato nga tinguhaon sa atong kasing-kasing. Ato kining tinguhaon tong kay kining maong gasaha na angkon kini nato pinaagi lamang sa pagtuo. Ug maangkon kini nato pinaagi sa pagtuo. Kay gihatag na niya kini 2,000 years ago sa tanang tao ning kalibutan. Apan kadtong nagatuo kaniya, mao lamang ang makaambit niini. Amen. Ug galang ni adtong wala magtuo kaniya, dili gid makaambit. Diba may insulti sa Juan Kapitulo 3 versikulo 16. Uban diha sa Episo Kapitulo 2 versikulo 8 ngadto sa 9. Nga nagaingon ang balaang Biblia nag-ingon kay tungod sa grasya kamo nga luwas pinaagi sa pagtuo. Ug kana dili sa inyong kaugalingon kini gasa sa Dios, see? Gasa. Sumoni nga to ang gihisgutan nga gasa. Gasa sa Dios, no? Dili sa mga buhat. Matod pa niya dira, dili sa mga buhat. Basin adunay tao nga magpasigarbo mao nang giatagan kita niya gasa. Subo sa atong tingwaon kining maong gasaha. Kay sama sa nagingon siya sa Juan Kapitulo 3 versikulo 16, ang Dios na igugma pag-ayo sa unsa kalibutan. O ang gipadala niya ang iyang bugtong anak nga maong atong Ginoong Hesus. Ug ang moto kaniya dili malaglag. Dili malaglag. Dili makabaton sa kinabuhi. Kinabuhi nga madagayaon. Kanang kinabuhi nga madagayaon, kunining kinabuhi imo ka ng tagaan og dako nga lunas sa imong kasing-kasing. Imo ka ng maangkon. Kay mao ka na ang gasa. Gasa nga di nato mapalit og salapi, bahandi og bulawan. Gasa kini nga dili nato hambin sa mga maayong butang nga atong makita nining kinabuhi ug way makatupong niini. Amen. Kung ang Biblia atong pasultion, ang Biblia nagaingon ang tanan nakasala ug nawad-an sa himaya sa Dios. Manay gisulti niya sa Roma Kapitulo 6 versikulo ang Kapitulo 3 versikulo 23. Roma Kapitulo 3 23. Apa nag-ingon usab siya. Ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon pinaagi kang Hesukristo. Nga atong Ginoo. Mao kanang giingon niya sa Roma Kapitulo 6 versikulo 23. Sa ato pa, kung kanang maong gasaha, diya ka na nimo mabatunan sa imong pagtuo, pinaagi kang Kristo Jesus nan imo ka nang madawat. Amen. O walay dato nining kalibutan na bisag CEO ka pa, bilyonaryo ka pang tuburan ka pa sa bahandi. Nga mao ang imuhang inunta, pasigarbo nining kinabuhi walay makahatag kanimo ni anang gasaha. Nga naman, kay kanang maong gasa, gikan ragid na.
sa tuburan sa maong bahan di usab nga naangkon yan ang maong bilyonaryo nga imong gitutukan. Yes, Lord. Usa kini kagasa nga dili kini butang nga atong paningkamutan o haguan. Pero gikinahanglan usad nato nga tuhuan. Amen. Kita nagdawat sa mga gasa gumikan sa nagkalain-lain nga paagi. Usay ang gasa nagikan sa imong paghago, tagaan ka og ingnon ta, suhulan ka kay naghago ka. Gasahan ka tungod kay naa kay maayong buhat. Gasahan ka tungod kay nagkugi ka. Daghang klase sa gasa nga pa mga ingnon ta madawat sa tao pinaagi sa nagkalain-lain usab nga sitwasyon. Apan kining maong gasahan nga atong gisgutan, gasa kini gumikan sa gugma. Ang gugma nga walay kinutuban. Ang gugma nga dili ikatandi usab, ang gugma nga dili ikakumpara. Ang gugma nga wala gayo sama. Mao kini hinungdan nga nagpadala siya og gasa dinhi sa kalibutan nga og mutuo kanianang maong gasa nga miabot sa kalibutan. Ang gasa nga nagagikan ni anang maong gugmaha madawat sa matag usa kanato nga may pagtuo kaniya. Amen. Yes, Lord. Kasi atong liko-liko ng atong hunahuna. Sa iyon ra kaayo no maluwas ra unya ko. Usay ang atong itanaw nga kaluwasan ang unya na. Amen. Usay ang atong itanaw nga kaluwasan madawatan nato sa panahon nga nagtinga na ta. O nagtinga na ang tao. Dili ka na matawag nga gasa tungod kay nagtinga ka na unsa ang pamana nimo pagpahimulos sa imong kinabuhi nga nagtinga ka na. So samtang kita naapay kinabuhi ato kining apason tungod kay talagsaon kini nga gasa sa Dios nga dili ikatandi. Gasa kini nga walay bisan kinsang makaapruba ni ani gawas lamang sa atong pagtuo sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Pagkalalom o sa itong karon sa gugma sa Dios no. Nga bisan kapila kita makasala, bisan makasala patang dagko, bisan dako kay tagsala apan iya gitang pasaylon pero ay sa mo paghandom. Nga kung dagko na kayong mga sala umatsakpan mo di mo silutan no. Silutan gayud ang makasala dinhi sa kalibutan. Kung kita pasaylon sa Dios kini mao ang gasa nga dili na nato ikatandi nga bisan pa sa katapusan sa panahon ato na kini uwa na makabawi nini sa diyang ato kining apason. Amen. Amen. Yes, God. Hallelujah. Hallelujah. Usahay kung kita magbuhat alang sa usa ka butang ug kun kini ug dili kini gasa sa ato pa unsa man ni siya. Bayad, no? Bayad sama sa gikaingon ko nimo sa unahan. Nagduna kay gasa tungod kay maayo kag buhat. Duna kay gasa tungod kay gisuhulan ka kay maayo kag performance. O naa kay gibuhat nga maayos ngadto sa imong aga-agalon o sa imong isig ka tawo. Pero kining maong gasaha bisag unsa nimo kadautan. Kung imo lang yung pilion, ang kinabuhi nga walay katapusan, imo kining madawat. Inuman, mao kini ang kabubuton sa Dios sa matag usa kanato. Amen. Kay usa lamang ka espirituhanong bayad nga maangkon sa tao ang kaluwasan nga gikan sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Ang atong pag-ila kaniya nga siya atong Ginoo o pagtuo kaniya nga siya may gibanaw sa Dios gikan sa mga patay. Sa isa atong una-una, unya na, kay naidaghan karon moingon gustog langit. Pero moingon na gani maghinulsol, unya na, naman kog ampo, naman kog hinulsol.
mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan. Way lain natong madawat gikan sa Dios kung kita magpagahi sa atong mga kasing-kasing. Mao gayud ang madawat ang impyerno. Kaya ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Manigingon niya sa Roma Kapitulo 6, versikulo 23, ang gasa sa Dios kinabuhi nga walay katapusan. Pero ang bayad sa sala, mausad ang kamatayon. Nga naman, ay kung mapagay ta sa tong ulo, di ginta mamati, unya-unyaon ra natong Ginoo. Unya-unyaon na nato nga nakabati naman untata sa maayong balita. Pero nagdako lang atong unahon nga mudawat. Pero na may hunghong sa atong luyo, unya na. Kay padayon pa ko sa akong trabaho. Unya na. Kay wa pa ko'y lugar ni ana. Unya na. Kay human ako nag-ampo. Unya na. Daghan kaing rason. Daghan kaing rason ang unya. Diba? Mao ka na nga. Dili ta magpadala sa ingnon ta atong emosyon. Kay kining atong emosyon, kung mao manggali ni ang mutubo, lisod na kaayo kini siya pakgangon. Kaya ang emosyon mao kini ang magduma sa atong pangunahuna. Ug unsay nasa atong una-una, moadto sa atong dughan. Amen. Ug kay moadto naman ni sa atong dughan, diha na ta. Trabaho na kita sa kaaway. Aron di nato madawat ang kinabuhi nga walay katapusan. Nga giandam nga gasa sa Dios alang sa tanan nga nagatuo kang Kristo. Amen. Amen. Magpasalamat kita sa Dios nga anining orasa moabot gayod ang gasa sa atong taliwala. Nganuman. Kay kung ato kining tagaan og pagtagad mga kaigsunan, mga kahigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan, ato kining dawaton. Kaya ang pagdawat sa bayad nga maong atong ginahuna nga ibaylo sa pagdawat sa gasa, unsa? Kamatayon. Busa di nato ni sayluan ang giingon sa Biblia nga ang gasa sa Dios mao ang kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Asa man nagikan ng gasaha kang Hesukristo. Apan ang bayad usab sa sala gikan po na sa atong Ginoong Hesukristo. Gikan kini sa Dios. Mao ang silot kung dili kita matinumanon kaniya. Amen. Eh kini mao nga adlaw nga imong nadungog ang maayong balita. Kung imo kining hatagan og pagtagad, imo gayong maangkon ang gasa nga wa nimo palita sa imong bahandi sa lapi o bulawan. Ang atong Ginoong Hesukristo ang mibayad alang niini nga gasa. Uban sa kaugalingon niyang giula nga dugo didto sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo nga may naghugas sa tanan natong pagkadautan. Amen. Gawas sa pagpaaga sa dugo, walay magpagpasaylo nga atong madawat. Busa nagaingon ang libro sa Hebreo Kapitulo 9, versikulo 22. Mao ka na nga ang dugo ni Hesukristo may nagahinlo ka nato sa tanan. Sa tanan na. Naghinlo ka nato gikan sa tanan tang mga sala. Amen. O kanang maong sala. Sala man na nimo, tinuyo man na nimo, wala na nimo tuyo Sala man, unsa man ang sala nga imong nahimo. Bisag unsang klase sa sala. Naapil na diha. Sa atong gibasa sa Hebreo Kapitulo 9, versikulo 22. Nga ang dugo ni Hesukristo nga naghinlo ka nato gikan sa tanan natong sala. Apil na niya na ang tanan natong sala. So kay tanan man, way usa niya ng sala nga imong gibuhat.
nga dili apil ni ana. Amin. Tinuyo man kana nimo wa na nimo tuyo ah. Imo na kanang kun imo kanang ikumpisal ngadto kang Hesus. Kun imo kanang isugid ngadto kang Hesus dining orasa 100% nga imo gay maangkon ang gasa sa Dios nga mao ang kinabuhi nga walay katapusan. Atong ibawan mga kaigsunan nga subo palandungon kung tan-aw kita sa ato ang mga media stream no kita nato sa atong mga Facebook no sa atong gadget. Mga tao nga gipangunusan lamang sa kinabuhi nga wala ibawi. Sa imo bang pagbana-bana niya na naluwas pa sila? Dili sa kita makaingon wala. Dili sa kita makaingon o naluwas. Muna gingon sa kalit lamang maabot ang katalagman sa usa kabinuhat. Ug kung wala siya nakainulsol, wa siya makadungog sa maayong balita, perteg yung alkansiha. Nganuman, tungod kay sa iyang kinabuhi, nga nawala, wala kita masayod kung niabot pa siyang kinabuhi. Ang gasa, mao kining gasa, nga gikinahanglan atong tagaan og pagtagad, kaysa wala pa kini mo abot sa atong kinabuhi, luoy kayo ang tao niini. Amen. O sa angayan, ginato tagaan og importansya. Nga si Kristo may nibayad sa tanan nimong mga sala. Ngadto sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo ug ang iyang kaugalingong dugo nga giula niya sa krus, didto sa krus. Sa diyang didto siya gilansang sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Nga mao'y nagahinlo kanato sa tanan natong mga sala. Apan ang Dios nga naigugma kanato, ipakita niya ang iyang gugma. Og diha kanimo, kanako, kanatong tanan, sa tibuok kalibutan, maunsa man ang atong mga pamanit. Nga samtang kita makasasala pa, si Kristo ang namatay alang kanato. Amen. Mao kanay gisulti sa Roma kapitulo 5 bersikulo 8. Ang maong kamatayon ni Kristo dito sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo, wala ka to nagpasabot nga wala na, kay namatay na siya. Naimpas na. Dito na lang taman. O wala na tayo kapasayloan sa atong mga sala. Kay namatay naman siya. Apan alang kanatong tanan nga niya nagpamati o wala pa nagpamati o sa unahan makabati. Ayaw ninyong pakyasa. Kay panahon na aron nga inyo kining madawat ug maila. Nga walay laing makahatag niini kanato. Ang ato nang yung pag-ila kaniya. Amen. Yes, Lord. Ang atong pagdawat sa tinuod nga libre nga gasa nga walay bayad. Wala kini bayad bisag usa ka dako. Walay salapi, di wala ang imong kinabuhi, dili igo ikabayad. Ngaron ikaw makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Walay igong ikabayad nimo. Aron madabat nimo kanang maong gasa nga atong gisgutan. Ang imo ra gyung buhaton ng pagduol kaniya nga mapaubsanon, mahinulsulon, madinawaton. Kang imong pagpaubos uban sa imong paghinulsul sama niadtong usa ka kawatan dito sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Amiingon siya, Ginoo kun atoa ka na sa paraiso, hinumdumi ako. Amen. Usa ka butang nga nagpaubos sa iyang kaugalingon ug wala gid siya balibari sa Dios. Ngang tanan nga magpaubos nining orasa, mausab ang iyang pagabuhaton. Walay usa ka nato nga dili mangandoy og langit, dili ba?
Walay usa kanato nga musugot nga dadun siya sa Ginoo ngadto sa impyerno sa kalayong walay pagkapalong. Walay usa kanato nga moingon, sige lang. No, dili ka makaingon nara na sa Ginoo. Ug asa ko niya ibutang. Walay usa ka tawo kanato nga makaingon ni ana nganuman. Kay sama rang imong pag-ingon nga Ginoo ray nasayod. Tinuod gyud nga siya may nasayod pero kinahanglan nimong dawaton ang pagpaubos sa imong kaugalingon ngadto sa Dios sama sa kawatan. Nga Ginoo kun ato ka na sa paraiso, hinumdumi ako. Amen. Praise God. Ang paghinumdom sa Dios sa matag usa kanato, buhaton usab kana niya sa diyang kita adunay pag-ila nga makasasala kita. Sama sa usa ka kawatan, di ba? Ninumdum kita sa usa ka tawo nga nasiyang kiliran. Ningon siya kung Ginoo ka, laluwasang imong kaugalingon. Ningon siya. Nangilaran siya sa gisulti sa usa ka tawo nga naa sa kiliran ni Jesus. Ingilaran siya sa iyang sinultian. Sama ra nga siya. Niilan niyang iyang kaugalingon nga gilansang siya dito sa krus sa Kalbaryo tungod sa iyang pagkulang. Amen. Sumao ka na mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan, kanimo nga bago pa lamang namatining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Sa tanan natong mga kaparintihan nga wala pa diya kang Hesus. Ug katong nakadawat na, ikinahanglan natong atong pagkamasinubtanon sa tanang panahon ngadto kaniya nga nagpadala sa iyang bugtong anak nga mga tong Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan. Amen. Aron maangkon natong ato ang gasa, kinahanglan magpadayon kita sa atong pag-alagad kaniya nga nakadawat na kaniya. Ug alang niadtong wala pa makadawat kaniya. Ang kuna, ang imong kaugalingon nga usa ka makasasala at tubangan sa balaan nga Dios. Dul sa Dios gikan sa imong mga sala. Inaagi sa pagtuo, paghinulsol nga magatawag sa Dios sa pagluwas kanimo sa ngalan ni Kristo nga atong Ginoo ug manluluwas. Amen. Sa nining kauntagon, kinatusi ka ng panahon. Tungod diha sa atong mga nahimutangan, wala ta may balo, wala kita masayod. O sa kagutlo lamang ang kinabuhi sa tao iyang tapuson. Apan kumusta man ang imong kinabuhi? Kumusta man na nakawag Kristo, nadawat na ba nimo siya nga imong Ginoo manluluwas? Kaysa diha mo dawat ka kaniya, o mo tawag ka kaniya, mo sangpit ka kaniya, dili gyud kaniya balibaran. Kay sumala sa iyang mga pulong diya sa Roma, Kapitulo 10, versikulo 9. Muto ka mo ila ka nga si Jesus imong Ginoo sa kinasingkasing. Isugid mo siya sa imong mga ngabil nga siya mao ang gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay nan maluwas ka. Amen. Praise God. Usa nining orasa nagapamatuod ang pulong sa Dios. Akon kita mo dawat ug muila kaniya. Hatagan usab kita niya katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Ug ni ana dili kay maura kana. Kundi sumasagi kaingon ko na sa unahan, ang gasa sa kinabuhi nga walay katapusan mapasa imo. Kay bisan si kinsang mutawag sa ngalan sa Ginoo maluwas. Amen. Roma Kapitulo 10, versikulo 13. Musa nagaingon siya sa libro sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 6, versikulo 2. Ang Diyos mismo kini may nagaingon. Nga karong adlaw mao ang imong kaluwasan.
Amen. Yes, Lord Jesus. Sa panahon sa imong kalisdanan, nagsangpit ka kaniya, sama ni atong usa ka kawatan. Isangpit siya sa Ginoo. Kung atoa ka na sa paraiso, inumdumi ako. Kung wala gayon, magduwa-duwa si Jesus pagtubag kaniya, karon dayon, umuban ka kanako. Amen. Praise God. So ayaw, patigahang imong kasing-kasing. Kay tingalig ulahin na unya, og dili nimo maila si Jesus, og di ka mo ila kaniya, di nimo siya ilhon, di nimo siya dawaton, nan, makaluluoy. Kinsay makaluluoy. Ikaw rasad, kay wa nimo dawata ang maayong balita, nga miabot sa imuhang dapit nining orasan. Ay kung nagaingon si Jesus diya sa ikaduhang Korinto Kapitulo 6, versikulo 2, ang karon maong panahon sa imong karon maong adlaw sa imong kaluwasan, dili gyud ang Dios mamakak. Amen. Usa mag-ampo kita. Imo kini nga imong kaugalingon nga pag-ampo. Kay kun unsay imong pag-ampo nining orasa, ang Diyos naa sa atong taliwala. Amen. Siya espiritu, di siya makita o di siya mahikap. Apan sa diyang musangpit ka kaniya, sama ni atong usa ka kawatan nga nagsangpit kaniya, maluwas ka. Amen. Ano man? Tun kay iya ka ng saad, dili ka niya pakyason. Dili niya pakaulawan ang iyang ngalan, kay di siya mamakak. Amen? Usa mag-ampo kita. Praise God. Imo akini nga imong kaugalingon nga pag-ampo. Praise the Lord. Sabat lang sa atong pag-ampo. Amahan namo nga naa ka sa langit. Mana mo na sa Sa ngalan sa imong bugtong anak nga maong Ginoong Hesus. Ani amidula ko kanimo, O Dios, nga usa ka makasasala. Ginoong Hesus, Ginoong Jesus. pasaylo ako Sa Lord. sa tanang kong mga sala Amen ko na sa nga nahimo Ginoong batok kanimo bato. sa pulong, Sa pulong. sa buhat, Sa buhat. ug sa una-una. Ginoong Hesus, Ginoong Jesus. hugasi ako Hugasi ako. sa imong hamili nga dugo, Sa inyong hamili nga dugo. nga imong giula Ngayong ngadto sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. sa Kalbaryo. Sa tanang kong pagkadautan, Amen ko pagkadautan. sukad akong himugso Sukad ako ginoong. sa sabakan sa akong inahan, Ikaw sa akong ina. ug hangtod nining panahon na. Ito bilang panahon. Ug karon Ginoong Hesus, Ikaw ginoong Jesus. miila ako Bila ako. nga ikaw akong Ginoo, Ikaw akong ginoo. ug nagtuo ako Kung nagtuo. sa kinasing-kasing gayon Kinasing-kasing gayon. nga ikaw may gibanaw sa Dios Ibalik sa Diyos. gikan sa mga patay. Ikan sa Ug karon dayon Ginoong Hesus, giablihan ko Gabriel. ang akong kasing-kasing ug sumulod ka kanako. Sumalot ka ka. Ikaw na Ikaw na. ang maghari diri kanako. Hari din ka na. Ikaw na Ikaw na. ang magtultol kanako Tultol ka na. sa pag-alagad kanimo Pag-alagad. sa tibukong kasing-kasing, sa tibukong kalag, Ibo kong kalag. hunahuna Una-una. og kusog. Salamat Ginoong Hesus Ginoong Jesus. sa imong mga pulong Imong mga nga akong nadungog nining adlaw. iningan. Salamat sa gasa, Salamat sa sa kinabuhi, kinabuhi. sa kapasayloan sa akong mga sala. Sa ngalan ni Jesucristo na akong gipangayo o gipasalamatan. Amen. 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 Praise God. O kay nadawat naman nimo si Jesus nga imong Ginuog manluluwas. Nagaygon ang Biblia sa libro sa Juan Kapitulo 1 versikulo 12 alang ni adtong tanan nga midawat og mila kaniya. Yatagan niya katungod nga mamahimong mga anak sa Dios. Amen. Yes, Lord. O kinahimo naman kitang mga anak sa Dios. Diya sa nangingapin niyang grasya. Yatagan sa kita niya sa walay puas nga panalangin. Amen. Ang walay puas nga panalangin na ay mo na kana.
Naanak kanimo ang imo rang pag-claim ni ana adlaw-adlaw sa imong kinabuhi. Yes, Lord. Og ma-enjoy nimo. Kay samtang dili na nimo i-claim, sama ra kung may nagpadala nimo gasa. Og di na nimo i-claim, di na nimo madawat, di na nimo ma-enjoy, Amen. So gusto nimo ma-enjoy ka ng maong gasa ha, i-claim na nimo adlaw-adlaw sa imong kinabuhi. Kay diya sa imong pag-claim, imo ka nang ma-enjoy sa imong kinabuhi. Ang imong makita nga ang Diyos muhi gayod. Usa niini, nga mong mga pag-ampo, alang kaninyong tanan. Na diya sa iyang nanghingapin nga grasya. Arangan kay siya nga maghatag kaninyo labaw pa sa inyong mapangayo o inyong mauna-unaan. Amen. Sa nagkalain-laing aspito sa inyong kinabuhi. Ang inyo ragyong buhaton nga inyo kanang pangayoon sa Dios sa matag adlaw sa inyong kinabuhi. Ang inyong pagduol kaniya sa kinasingkasing, ang inyong pagdawat, pag-ila kaniya. Nga walay lunga sa inyong dughan, ang pagduha-duha. Amen. Kundi pinaagi sa inyong pagtuo. Inyo kayong dawaton ang bisan unsa. Nga iyang saad, samtang magpadayon kamo sa pagkaton sa iyang mga pulong. Mao ang atong kasulatan nga atong gibasa nining adlaw. Ang inyong mga Biblia dako kay nagtabang sa inyong kinabuhi kay mao kana ang Dios. Amen. Kay ang Dios uban sa iyang pulong ug ang pulong uban sa Dios. Yes, Lord. Busa ang Dios nga nagtawag sa inyong tagsa-tagsa ka mga ngalan nining adlaw. Ang atong makinabuhi nagpahipi kaniya. Busa daghang kayong salamat sa inyong pagpamati ug hangtod sa sunod. God bless us all. We love you all in the love of the Lord. Shalom. Shalom. Hallelujah. Bye-bye. God bless you.